Nunot sa may insidente sunog, nagpalit ang Barangay Tangke sa Talisay City ug kaugalingong firetruck. Dakung tabang kay sikit-sikit ang kabalayan ug usa sa daghang nagpuyo. May dapit ang report ni Femari Dumaw. Isip first responder kuno galing adunay mahitabong sunog. Nipalit og firetruck ang Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Nagsikit-sikit ang mga panimay sa maong barangay ug aron paspas ang pagtubag sa alarma, dako na kining tabang kanila. Nitala ang syudad sa Talisay ug dagkong sunog gikan pa lang sa Enero hangtod na sa niaging simana. Diin pipilagid ka panimay ang naog daw. Sama na lang sa sunog sa Dumlog, kansang lugar sudlonon kaayo. Ang atong gibuhat gani naghimo cause tangkean San Roque dugol kay mga balay. Nagbutang man gani ta og fire station sa San Roque para mas dali na maabot ani mga lugaran na residential. Lipay lang sad ko na nay fire truck ang tangke para makauna sad sila. Daghan yung sunog lately, not only in Talisay but the whole province. Ang amo na lang is kanang we have to intensify our capabilities, pero most importantly intensify information dissemination. Ngun ana siya sa populated kay nga mga lugar, it's a must gid unta nga naagid sila fire trucks no kay dali man kay mukatag ang kayo kay nagsikit-sikit ang ilang mga balay. So if not like kaugalingong fire truck, gamay pa lang, let's say isa pa lang kabalay, kaya na nila mapaong. So dili na mudako. Dugang ni Toryon nga laing tulo pa ka barangay ang aduna na hinuoy ilang kaugalingong fire truck. Gipaubos sa training ang mga barangay fire volunteers ug matag karon og unya ang gihimo nga fire drill. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.